hugaw man atong motor atong ning iubog sa kansalakan. Wa naman ligo-ligo be iubog tani kay way nangaligo diri sa kansalakan. Atong motor mo atong paliguon dinhing dapita kay mingaw no, tinaw kayo ang tubig sa diri sa dinhing dapita Danlog lang Danlog kay dita kapatakag kuan ani danlog man. Tanawa guys, mingaw jud kayo. Wag itaw. Tig panilig ra tig panglimpyo mo na diri dapita ra karon. Limpyuhan na nato be. Kung naamoy sala pwede po mo musulod diha tago mo diha para di mo madakpan. Joke ra bitaw na. Igala nanay kanding huybis sa baron. Ikado kang kandinga ka. Padul-dul ka, ayaw kumbiyansa kay basig makitaan ka sa mga lay kamot. Gamiton atong pahid-pahid nga skill guys. Itali-tian na ginawa ni motora. Tali-tian na gulang na pag ni motora. Big pulingan talagsar ni siya makaligo. Sige kagi ni dire talagsar karon ra nga gayon na nakaubog ni. Pahid dia blawgaw Kuy beta kay kompetensya diha. Ikaw ra day nakaron diha. Manaman di ko ora natong kamugulangang buling guys. Balik na putang ngita tag pangwarta. Saka na ta guys. Tanawa guys. Ni lisod-lisod ni kay ang aton taklaron kay ning dalana gamay taklaron. Kumpiyansa ka kay nanata sa national road guys. Tanindot kay mga view. Naisayo kay ning lag manag-uyab siguro na. Indot po mga motor nga taga sa mga Ilongga siguro.